Tulo ka mga gituhang sakop sa CPP-NPA na sikop human sa nitabong engkwentro sa Bukirang Bahin sa Tinambakan District sa Calbayog City sa lalawigan sa Samar. Ang tulo ka mga giyong NPA na dakpan sa masakop sa 43rd Infantry WE Search Battalion niadtong Lunes, Pebrero 6. Gamit ang K9 tracking dog, nasundan ang miikyas ng magingong rebelde nga sila si Ramil Mapa. Laing nadakpan, iila nga sila si Jesmar Morata o Jason Morata kisa puros na sakmitan og mga armas, mga improvised hand grenade lakip na makagamitan sa magingong rebelde. Pahimang ni Lieutenant Colonel Manuel Degay, commanding officer sa 43rd Infantry WE Search Battalion. Ako po'y nananawagan sa mga taong barangay na makipagtulungan na i-report agad sa kinauukulan ang anumang impormasyon sa mga pinagdalhan sa sugatang mga NPA upang sa gayon ay agarang mabigyang lunas.